Okay. Kuan pa man eh kana ang sa pawan pa maganig color. Oh, sa pa mo color ni human por video na pod may daghan Oo. ni kaya lain man po ni color. Finishing man to. Play isa kay aron makita tanan tibok ari dire kita dire tibok dire. Ya. Ano nga dito? Nindot eh. Kuan man ni siya kana ang pambot man no. Kahuman na pod. Ay ngapon sa tanan itong mga supporters sa atong mga subscriber. Ay ngapon sa tanan og niya ako diri nagabidyo ka sa sakayan sa pambot sa among silingan. Nindot na kayo nindot na kaistanan. Ang pambot ni Roberto Putot among silingan. Makita ninyo sa dagat na naglawig sa among silingan. Ay ana nga ni siyang mga apo, si Sia Marie og si Pitpit. Nindot istanan. Nindot kaayo. Pinasahi pambot na. Nindot kayo. Nindot kayo. Ako nang gibidyohan. Ako nang i-post akong YouTube. Gabi. Gabi bagong tinanom. Ang gipamatay ang akong gibidyohan ang inyo ang kuan kay nindot kayo. Ako ba ning i-post sa kuan akong YouTube. Nindot ka kaysa ninyo hang kuan pambot. Nanangid mo kong ni Berto akong picturehan.